Maayong buntag, ako si Neil Mandantes, Territory Manager sa Davao and Caraga Region. Gihangyo ko kamo o gidapit ko kamo sa pagtambong ining among ipahigayon nga Decalb 9244S product launching. Bahin sa Decalb 9244, ang akong na-experience niya sa ako ang gikan sa pagpugas. Gwapo siya og tubo. Natungnan po ito nga gwapo po ng panahon. Hanton nga nagdako siya, gwapo gid siya og porma. Pinakaganahan ako niya kay dili siya kaayo gyud kuanan og ulod. Wala gi halos ulod. Ang Decalb 9244 nindot siya kay tan-aw nimo siya nga gagmay siya og kaning bunga, pero kung imo siyang ablihan gagmay siya og pakaw. Ang nahitabo is dagko siya og unod, dagko siya og kernel. Nahimo namo kini aron makita po ninyo ang kaayo ug unsay potential pa niya nga mahatag sa mga mag-uumang nato nga mga nagmais. Sa Decalb 9244S